Napasakaan na og kasong kalapasan sa Anti-Dangerous Drugs Act ang duha ka mga lalaking nakuhaan og 20 ka kilo nga shabu nga nagkantidad og 135 million pesos. Kini atol sa hiniusang operasyon sa PIDEA, PNP ug ubang mga ehensya sa kagamhanan ni adtong Domingo sa Barangay Uling, City of Naga. Ang kontrabando nga nakuha sa posisyon sa duha gikan sa kauduhan ug gisakay nila sa usa ka sakinan dihang na-intercept sa mga otoridad. Nagpadayon ang pakisusi sa PIDEA kung asa ang tinubdan sa drogas. Samtang posibleng i-apil sa pagkasunog ang nasakmit nga mga drogas sunod buwan kung makakuha na og pagtugot gikan sa korte. Hapon na file ng case and then isa na sa move gyud namo sa PIDEA, we are very proactive nga while kung naanay ma-assign na korte, naanay ma-assign na judge, mo-file mi og motion nga for immediate destruction of dangerous drugs kay naamay ubang judges musugot ra pod sila magbilin lang sila representative sample